Idol. Wala ba kayo suda? Ano ito isda pero? Pinirito lang ito isda. Yeah. Oh, here. Kasama sa kulit eh. Oh. Sa ko na sa Panyang? Panyang? Basta ko ilang serving kaysa sa chips to go. Manaw. Kaya ako sa... Wow. Hi. Upaw family. Kami. Bakit? Saan ka nag-drive? Hindi pa nag-drive eh. Nga wala magunang potato. Abi ka nga adlaw ba muuwan magbagyo. Kainit man. Ako minatimbang. Pabida ka ng malnourished. Timbang dapat moabot o kuhan. Hindi man dapat ko hangin. They eat Taon it tag ko every ano. hour. Taksa tubig. Kalibang. Na. Ini dapat kadlaw. Ini kerja. Taong ka? Wala na ba? Taong na ka. Alihan. Kasi kaon te. Kasi chips. Kablito sabi ka na. Alo. Walang hikuan ba? Yung doktor. Gutom mo. Asa gutom naman ko. Nagko Primel S. Kumile? Nag-inject siya para padaot. Nawala ko dito mo. Thank you. Kung nag-inject ka, Dok, sa opang paggamay. Kulang sa lipa ka na. Depende sa effect. Dako po ang doktor te. Te, dako po ang doktor. Musubog na tambok. Yun let call. Kay usay maopera og upat ka tawo sa Martin, naligo na yun. Ligo sa kadlaw niya iyang PF sa uska tawo kay nas mga 300. Oh, God. Like 300 pesos? 1,000. Ah, grabe ha no. Imagine na sa usa ka adlaw ka upat. Ya, kadlaw na. Yan na pwede kang magdala niya something. Ya, kanang Filipino. Are you done with this? kada pinay-PF niya me. Katoy mo ha, 350. Sumayo gid siya nga kuan. Yan, 50,000? Si Dindin te, pugsa nagmaayo te. Pag-opera? Pugsa ba? Di pa doktor ba? Take sa inyo ba? Iya ha, pala na. Di Dindin? Mo sam siya. Napila to ka doktor mo kuya? Para sa nursing. Nag-comment ko sa doktor. Ate na may credit no? Naman kayo, pre-med. Plato? Ay, mahal ka plato? Ya okay na siya. Ano na pa doktor dito di ay. Kinahanglan pa mo agyan na. Dodemar. Kini ba? Kuhan ba ka nang... Sila ginanguha. Kanang anesthesiologist, kailangan ko na. Oo. Oo, doktor na consider na doktor. Mahal na sa sila. Doktor. Apa ba? Di wa mo kapalit karang gusto to gana ka ng isda gyud para kang kuya kanira. Sininyo naman ata. Maisda na to. Kana, diha na. Nangayon na siya pinirito. Amo na siya pinarito. Nay, gusto ko dahil. Kaya nga salida nga opera-opera ba nga. Naiusahay palpak ang anesthesiologist. Palpak man. Dili mo ano sa makikira, palpak man kay dili Kung si Sir John, 100,000, 50,000 kang anesthesiologist. Kita ka itong salida mo, ito salida doktor nga. So kung kayo ang doktor kaya ang anesthesiologist kay nasayop ko no turok. Ginana. Nga rin na dahil. ano kay testing mo gumaya na. Hindi ba na basta-basta? Dugay ha pagila ba? Dugay kay konduk lang. Ya, kada dutlar ako. Tupod. Dugay pa kay recovery. Dugay mo makamata, gabi na. Ah, ka good. Gunalan pag yung tinuod para lang makamata. Kuba na inano ka? Ah, grabe gid yung paguni to. Dili siya mapin. Kulit yung mayo ba? Kani ako yung gang. Ano ba? Coke? Ice, Coke. One hand na. Maybe
Resourceful. Pag kita nadaghan pa ni Lupi. Ni ani. As in. Kanina po ako. Ano sa duyan oh. Igo lagi siya nga kuan. Ang lubi Kuwang nga sila yun. globe. Kuwang Wala mo ano. sila bata, nasa la duyan. Nasa la ba? Ay, wala sila Kabilisan, wala sila nagkakay bata. globe. Mahal din ang lubi ka ng duyan ay. Panilingon na nga. Oo. Ay, plato dito. Sige ra, usap duha ra kung kaunti yo. Okay ra. Way hugasan ba? Hoy. Kanang duyan na lang mga 3 mil. Ah, grabihan no. Ako lang ang material. Okay ra nindot na kay nay busot-busot. Kana uban duyan nga murag Tanaw. di kalungkot ang Tanaw hangin. makadaog ng Martin. Daw ko eh. Amo ba? Karakod mo lang. Kadaog ng Martin ang duyan pero ang payag mo di. Siya ma... Masuko na po ni ron. Luod na po ni what dong? What? What you want? Big stone to your face. No, can you get sunblock Where is it? where you put it? I don't know where you put it. Probably in the motor. Yeah, I will do it. Kana or kani, kati ang gamit sa mga bata. Ha? The skin is Ayaw burning. Mga ko paspas mo sa mukhaon. Pila na siya We spend. only use one. Martin, she also got to. I know I will take it. Dako ka na yung kaunti. Mahurot na te. Rod. I will get that one. Only 100. I see it for yeah. Dagmay kay bata. Sis, batuha malures. Ito kag baso mo suro po. Kay masudang ay. Malures ba yung basuha? Agay. Ikaw buak di ba? How does this one work? Be, ako po. Di mo madagpag usa. Yang, lagi ko tsara tinidor na mo diha. Not eat it. Promise me. Let it rain. Ay, ang pukog kayo. Kaya nga ba't ang pukog ka? Ako nga gagawin. Dahil na lang ang rice. Dong. Gamay sa gamay. Isa still. Kailangan makakamusul si rice. Just look at that. Look at what we do. Smash back into Stop. What, Martin? Yan. Magkuhan na siya kay ang lain ko nung lalaki ko nung dito kay gibutangan ko nung sa asawa o kanang sunblock. So magpabutang. obvious that she lost. So magpabutang ko Maybe I siya. should go there. Hoy Martin, I'm still eating dong. Oh, I'm just saying, maybe, you know, Siya tanawa dito speakers niya, ang white man ko nung gibutangan ko nung sa asawa daw. maybe just admit when you made a mistake and then just move on. Bye. Oh. Ang kuya. Mana sinulog. Ako na ituwayan og ingon sila kung pwede man ibutang. Asa? Tinang duyan, ikapon ako. Garaw. Ano lang, my friend. Is it alright? Sira din natin kay langawon ba? Init ba yan? Init ba? Is it alright? Dapat di ay next time kanabe ka nang murag dako ka nang mapalit nga kuan niyo ba kana galing murag portable mo danan sa bata. Anli ba pa utang. Kana, ako lang ganun ba? Dami gagmay. Kaling ko sa panyang ba dindot no dako ba? Ang sa tsuksugo kay gamay kayo. Lagi duyan din mabata. Ano? Mura magsairing nilang darin ba? Nagi kwarto na pa sila kanang Walang duyan na. play area gani. Tapos na mamabay. Tali anak sunod buwan.
Ya, ingon ang mama nga gipabuhatan og payag ang iring kay balhin na. Kaya ang rule, gamitin sa para bata. Kuan kuyaw man og ang mga balahibo sa iring ba. Hindi, dali na natin. Mga baby pa, buong na nga i-buong na ayaw. Dili. Depende rin na sa kuan sa lawas sa bata. Basta ang bata, tayo gidikit sa mga hayop. Ang immune system sa bata, mabuhos. Kaya good. Mo nang na mga dagko nga. Bisag kung saan pa nagkakot-gakot ng iro o iring, dili gyud buhon. Okay good. Kaya naanad mo nilang lawas. Pero ug bata nga kuan kanang wa kita anad og dikit og hayop mo nang digitad og mga do nya. Baka makuha ng mga balahibo mo nang buhon. Bi, nakatungin mo tumbog na, katong... Kaya na nadiri ay bugnaw. Di ba man isusudan? Aron. Ah, di na kay bugnaw. Tegaan ka magkaan siya ka. Lagi. Dati gubang now. Ah, makaubo ni ay dili lang puti. Ya kuan sa lang. Gubang now. Martin! Beer dong. Pilsen ba? Pilsen ba di? Uy! May cook na mas ka. Ay, nasa ko. Nilipot lang sa ito. Later. Tim, tanaw kung saan yung sito. Oh? Tingin ko na, tingin ko. Di. Isa ba? Ay, lain nagsod ay. Ha? Lain nagsod. Lana guro na para leabat. Sa insik na god. Isa ba ito? Murabik na. Dili lahi ang nagisudlan og panapton. O panapton. Ano man, gaya mo paminaw kuya? Nakul Greeks dire. Yakan na rawa. Now, Kaya mo mo play ko. Kaya ko natakuan na rin. Good. Ay, gilabay lang po ka. Ah? Yun na, butang. Sa Maggie Magic sarap, gawing magical ang sarap at ang O pa ni ga butang ikuan? Sunblock? Maligo ng gulo na. Go find the woman now. Ano? Sunblock ka man. Wait ko yun. Isa na lang kanya. Ngita siya Milani. Dong. You will find Milani. I'm almost done here. I'm gonna help you after. Million you paid to him. He's not gonna find another one 21, 20. I should have go with an old man. Kita mo siya nalang yung lalaki nga gikuan gibutangan daw. Big mistake. So sad we don't got a blue blouse. Martin, schedule is supposed to be rainy. The rainy As in, kanang daghan jud kay kuan, kanang mag-windstorm There's ba? a lot of schedules and not to worry. Filipino can cook. Ah! Filipino can clean. Ah! Filipino can dance. Ah! And that's unique. So not all folks